Kay may buntag sa tanan, labi na sa tanan nato mahigala, mga kaigsunan ko diya Kristo nga niya dinhi karon. Mapasalamaton kita sa Dios nga diin gitagaan kita patnugot labi na diri sa atong kagamanan diri sa lokal sa Baybaylite nga di nakahimo kita ingon nga pagtuon sa mga pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios dili kini angay nga lalisan dibatihan. Tun-an nato ni. Ingon nga, ang mga naminaw usab, siguro nila, nga kung sa lamang ang nasa balang kasulatan, mao lamang atong pagatuhan. Kay kumuingon ta nga mudaog ta sa katarungan, bisag pildi ta sa kamaturan, di gihapon na, di malipay ang Diyos niya na. Bahalag mapildi ta sa katarungan, basta ang kamaturan, mo'y mudaog, muna'y gipangita sa Diyos. Na malipayon ko nga nakita na ko ni atong higala, nga si Mr. Gitabundok. Nga nakita na ko sa YouTube, nga daghan na kayo siya o mga debate, nga ingon nga nagpahayag. Pero kung akong tag mas dabaw, unta nga malipay ang Diyos, kung siya magamit gyud diya sa tinuod nga iglesia, nga gitukod sa atong Ginoo. Ang tema nga atong pagasgutan karon mo katong tema nga pala akong basahon sa nga kami mo ang nagpamatod, nga pamatudan ko nga ang Iglesia ni Kristo o Church of Christ mo ang Iglesia nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia. Buti pasabot kami nga mga sakop sa Iglesia ni Kristo o kami ingon nga magpamatod nga ang Iglesia ni Kristo mo gitukod. Now kining Iglesia sa atong Ginoong Kristo dili kini mahimo nga matukod kun wala kini tagnaa. Gani bisan pa sa daang tugon, mabasa nato diri nga gitagna daan ang pagtukod sa iglesia sa atong Ginoo. Gibasa sa atong igsoon ganiya si Brad Edgar diri sa Isaiah kapitulo 2 bersikulo 2 ngadto sa 4, og may nabo sa ulahing mga adlaw nga ang bukid sa balay ni Huba pagatukuron sa ibabaw sa tumoy sa kabukiran. O gituboy ibabaw sa mga bungtod o ang tanang mga nasod ganayan ngadto kaniya. O ang daghang katawan mga to o manag-ingon o mari kamo o managnungas kita sa bukid ni Huba ngadto sa balay sa Dios ni Jacob o kita magtudlo nila ngayang mga dalan o manlakat kita sa iyang mga lagyanan. Kay gikan sa Sion mugula ang kasuguan ang pulong ni Huba gikan sa Jerusalem og sa iyang maghukom sa taliwala sa mga nasod og magapahimangno sa daghang mga katawan og ang ilang mga espada ilang himong mapunta sa daro og ilang mga bangkaw himon nga magalab usa ka nasod dili mo bakyaw sa espada batok sa kanasod og dili nagayod makaton sila may tungod sa gubat. Sa daang tugon gisulti na daan nga adunay unsa pagatukuron nga mo ang balay ni Huba. Naunya kanang giingon dia nga balay ni Huba ato kanay pamatod nga pagabot sa bagong tugon mo kana ang iglesia ni Kristo o Church of Christ. Diri pod mabasa nato may gala nga sa Daniel kapitulo 2 versikulo 44. Palihog ko ganmon. Daniel 2:44. Matod pa dire, og sa mga adlaw ni anang mga riya, ang Dios sa langit magatukod usa ka gingarian nga dili gayud malumpag. Ni ang gahom ni ana mabilin sa laing mga katawan, apan kini magadukmok o mag-otot nining tanan nga mga gingarya o kini mulungtad sa walay katapusan. Ang gisa diri nga magatukod siya usa ka gingaryan nga dili kini malungtad mo kini ang gipasabot sa bagong tugon nga mo kini ang iglesia sa atong Ginoo. Nga naman unsa man day ang gisulti ni Hesus sa diyang naapasya nining kalbutana. Gisulti ni Hesus diya sa Mateo 16:18 nga matud pa diri sa Mateo 16:18 o ako nagaingon usab kanimo
nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw niining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia og ang magangaan sa Hades dili gayud magadaog kaniya. Naunsay masabtan nato sa maong pulong ni Jesus nga matud pa niya sa diya nagpagsulti siya ni Pedro, magatukod siya sa iyang iglesia. Pila ba ka iglesia ang iyang pagatukuron? Plural ba ang gisgutan diri? Diri nagaisgot siya nga akong iglesia. Na matagtag pa nagnausa man iglesia nga iyang pagatukuron. Iglesia ba ni nga sama sa ginahimo sa mga tao karon? O iglesia ba ni Kristo? Na atong Sabto ug Mayo, pananglitan tagaan tamog gamay lang nga pag-ingon nga pagpahayag o gamay lang nga pag limpyo sa inyong una-una nga pamatud-an nato nga kang Kristo ni nga iglesia o iglesia ni Kristo. Pananglitan ang atong higala nga semester gitabundok magtukod og balay. Moingon siya nako, June, magtukod ko akong balay. Now sa diya nga ang balay natukod na, kung adunay mangutana ninyo, kinsa man ang nindot nga balay nga natukod diya. Unsa may itubag ninyo? Siyempre, moingon mo nga, kana, balay kana ni Mr. Gita Bundok. But pasabot, kanang balaya, balay ni Mr. Gita Bundok. Kaya nga naman, kay siya may magtukod niya na. Na kung si Jesus misulti, nga magatukod kog akong iglesia, sadya nga natukod na ang iglesia, nga gitukod ni Jesus. Unsa may ngalan niya na? Iglesia ni Kristo. Sumala sa maong bersikulo. Now, diri sa balang kasulatan, mga igsoon, makita usab nato nga kanang katumanan sa iglesia nga gitukod ni Kristo o Church of Christ. Diya sa buhat kapitulo 2, diya sa pagkunsad sa Espiritu Santo, diya kana natukod. Sa diya nga adunay 3,000 ka mga kalag nga nabautismuan. Nga nung makaingon man ta, nga mo kana ang iglesia nga natukod ni Kristo diya sa buhat kapitulo 2, Corinthians City. Tungod kay matod pa sa buhat 2, Corinthians City, praising God, having favor with the people, and the Lord added to His church, added to His church. Dili siya sa bisipot, pasabot, mga igsoon. Klaro kaya tataw kayo sa balang kasulatan nga sa matag adlaw, kung ikaw nagbasinugtanon, maluwas ka, gidugang ka sa iglesia ni Kristo. Mao na mga igsoon, nga makita nato nga adunay iglesia ni Kristo nga natukod nining panahon na sa adlaw kapitulos. O kanang iglesia ni Kristo, mga igsoon, gitawag kanang balay nga mo ang iglesia. Kabuhi nga Diyos, nagibasa na to sa unang Timoteo 3:15. Unang Timoteo 3:15. Unang Timoteo 3:15. Ngayon rin, kung malangan manugali ako, ikaw may balok kung unsaon sa paggawi, diya sulod sa panimalay sa Diyos. Unsa man ni panimalay sa Diyos diri? Mo kani ang iglesia sa Diyos, kay nagato kita nga si Kristo mo ang Diyos, mga igsoon. Panimalay sa Diyos. O nga mao ang iglesia sa buhi nga Diyos, o haligi o panalipod sa kamaturan. Makita nato, mga igsoon, nga kini na panimalay o kining iglesia sa Diyos, nga mao kini nga si Kristo, nga iglesia ni Kristo, mga igsoon. Makita nato nga gipamatudan nato, mga igsoon, gikan sa dang tugon paingon sa bagong tugon, nga din natukod ang iglesia sa atong Ginoo. Gani, mga igsoon, ang iglesia ni Kristo, mga igsoon, gitawag usab kinig gingarian. Gingarian. Nga naman, mga igsoon, sa Kolosas kapitulo 1, versikulo 13. Kolosas 1:13, nagaingon diri ang balang kasulatan. Siya mao ang nagluwas kanato gikan sa gagawom sa kangitngit, o naglalin kanato ngadto sa gingarian sa iyang anak. Unsa man ni gingarian sa iyang anak nga din kita gilalin, mao kini ang iyang iglesia
ngayang gitukod mga igsoon. Kung ikaw nagmasinugtanon, nagikan ka sa kangit-ngit, gibalin ka nga to sayang iglesia, sayang gingarian, kayang iglesia o gingarian, maura man siya mga igsoon. Dito tataw kayo, nga makita nato, nga si Kristo nagtukod lamang, o gusa lamang ka iglesia, tungod, kay akong iglesia, si Jesus mingon niya na, o sa Episo, Kapitulo 4, versikulo 4, adunay usa lamang kalawas. Ang usa kalawas, kagiskutan dia, mga igsoon, mo kanang iglesia, ngayang gitukod. Dili may mo mga igsoon, nga mayroon ta nga usa kalawas, apa nagpasakop ta, dia sa iglesia, nga gitukod sa mga tao. Last 10 minutes. Di ba? Dili may mo mga igsoon, nga mitag ako, usa kasakop, nga gitukod ni Kristo sa iglesia ni Kristo, apan wala ta diya sa ngalan, dili mabasa. Gani mga igsoon, unsaon nato nga mailan nato, mailan ba nato ang iglesia sa atong Ginoo diya lang sa ngalan? Ako tubagon mga igsoon, nga dili lang sa ngalan may bawan ang tinod nga iglesia sa atong Ginoo. Una, pagsiguro nga ang tinod nga iglesia nga gitukod ni Kristo, Church of Christ, mailan kini sa unsa sa pagtawag sa ngalan nga sibo sa Biblia. Ang ngalan ba ngay mong gipasakupan karon? Sibo ba sa Biblia? Ikadua, ang kapunungan o organisasyon. Sibo ba sa Biblia? O ang imo organisasyon o kapunungan sa imong iglesia ang gipasakupan, dili gani sibo sa Biblia, dili ka na matuod nga iglesia ni Kristo. Ikatulo, ang pagsimba. Unsa ba ang matang sa pagsimba nga gihimo nimo? Sibo ba sa Biblia? Kung sibo ka na sa Biblia mga igsoon, bisa pag unsaon nimo simba mga igsoon, kung kanang imong gisunod doktrina nga hinimog mga tao, kawang lamang ay imong pagsimba. Mateo 15:8-9. Mao na mga igsoon. Ikaw pat ang buluaton nini. Unsa ba ang buluaton sa imong iglesia nga imong gipasakupan? Sibo ba sa balang kasulatan? Kalima, ang pagtulunan o ang doktrina nga imong gisunod, sibo ba sa balang kasulatan? Kaya kung dili sibo mga igsoon, kung nakailaing libro, kung nakailaing gipamatod, kung nagsusunod ka sa imong labaw, kadili si Kristo, dili ka na mao ang tinod ng iglesia sa atong Ginoo. O nga ikaw nom, mao kini pagpasakop na ini mga igsoon. Adunay lagda si Kristo unsaon niya pagpasakop sa iyang mga sakop sa iyang mga membro. Ha? Adunay lagda, adunay himo, kung kanang pagpasakop nimo, kung di kayo mabasa sa Biblia, dili jud ka magsakop diya sa iglesia. Mo na may so nakita nato karon nga napamatudan nato nga si Kristo nagtukod sa iyang iglesia. Ha? Mo na mga igsoon nga tataw kayo sa balang kasulatan nga din bisan pagani sa dang tugon niyang gitag na hangtod sa bagong tugon katumanan. Makita nato sa Roma 16:16, ang mga iglesia ni Kristo manguta na atong higala nga nung mga mana nga imong gibutang diri iglesia ni Kristo man. Alalang asa man rin nagsugod ang mga di ba sa usa? Kung isa ka niya, siyempre murikag ikaw na, pero daghan mo nagatindog kamo na, mga na. Muna may son kadili na mahimong mga kung walay gikan sa usa. Ayaw pagina ang mga diay kang kanading iglesia ni Kristo gitukod mga pudiay na ayaw pagsabtan niya na kay basid mo gawas taon niya pangutan kay miingon man ka nga mga sa tupadagan diay iglesia ni Kristo, dagan bitaw iglesia ni Kristo pero salang ang tinod, dagang nagdala sa ngalan ni Kristo pero salang ang tinod. Mao na mga igsoon, mao na nga nakita nato diri sa balang kasulatan nga napamatudan nato nga ang tinod, ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo nga mabasa sumala sa balang kasulatan. Kita mga naminaw karon mga igsoon, kita na'y magtibang-timbang kung ang gisulti ba sa inyong higala nga nadiri karon ana ba sa balang kasulatan. Kung ana sa balang kasulatan angay nga kamo muto, apan kung wala sa balang kasulatan ayaw niyo na pagtuoy. Nga naman,
kay kana posible usa ka bakak, usa ka sayop. Kung ang ngalan to ang imong iglesyang pasakupan, mabasa sa Biblia, tinuod na. Kung ang organisasyon o kapunungan, mabasa sa Biblia, tinuod na. Kapag simba, mabasa sa Biblia, mao ka na iglesia sa itong Ginoo. Ang buluhaton, ang mga doktrina, o bisan pa ang pagpasakop niya na. Kaya kung dili ni mo na mapamatudan, sumala sa Biblia, kawang lamang ang imo pagpasakop sa iglesia nga gitukod sa tao. Mao na mahigala ko ti paminaw, ayaw na to pagtibang-timbang sa atong kagalingon karon. Nga naaba kita sa iglesia, nga din si Kristo mo'y nagtukod niya na. Daghang salamat og mayong buntag kanatong tanan. Okay. So, karon mga minahal kong mga igsoon, adto na punta sa cross-examine. Kini paghimuon sa atong negative speaker, atong igsoon Brother Alvin. Pagatubagon sa atong igsoon Brother John Carpintero, sulod sa 10 minutos. Okay? Daghang salamat. Daghang salamat, John Carpintero, Vice Salamat. Coordinator. Ang una lang kong pangutana, wag yun ako kalimtik, isulat yun ako din sa papel, nga mingon ka, mailan ang iglesia nga iyan ni Kristo tinukod, dili sa ngalan lamang, kay daghan yung mga giskutan, pagsimba, buluhaton, pagtulunan, doktrina, pagpasakop, etc. Unom ganini. Ako pangutana nimo, na mahayag man ganina yung kauban si Edgar Samudal, nga igo na kuno ang ngalan, mihatag pasagsitas, Galacia 1:22, kisa may sakto niyong duha, siyang yang baruganan galina, nga igo ang ngalan, o kanang imong baruganan kalon imong gibakwi, dili pa day igo ang ngalan, kay daghan pa day ilhanan. Tubagang pangutana. Tubag na ko. Okay. Ayun. Di matod pa diha sa mong bersikulo nga akong ipamatod karon. Dili lang sa ngalan, pero wag ka pasabot akong kauban nga sa ngalan lang. Kay nga naman, wa pa manahuman ang iyang pagbarog. Mr. Moderator, I beg to object because I am asking him a categorical. Kay duha, nagsupaki sila. Ingon si pamahayag ganina si kauban, si Brad Edgar Samudal, igo na, may hatag pagsitas. Karon ang iyang barog, iusab nagtubag karon, dili pa na igo. Asa man yung duhang husto? Tubag Kaya na- di man na mahimo nga husto mong duha. Tubag na Talaga ko. supaki mo. Tubag ang pautana, asa ninyo, ikaw ba o si Brad Edgar? Tubag na ko, kabalo ko sa style sa akong katbag Dito siya, tubag kayo pag likoy-likoy. Di kay tubag man ko. Ang pamamatod niya, mo ngalan. Pero wa na tapos sa ngalan, kaya magipadayon nako kay di pa man ang iyang, di man siya rin mo tindog diri, hasta man ko. Ang samang ka. Okay, dagang salamat. Wala siya Salamat sa mingon imong nga tama sa ngalan. pag-angkon, Okay, sunod nga implicitly, pangutana. niangkon ka. Nga dili na sa husto to ang imo, may husto kay kumpleto ang imo. Kumpleto, mangimo yun ka kumpleto. Sunod pangutana. Kini mong sitas, Isaias 2:1-4, Daniel 2:44, Mateo 18:19, Buhat 2:1-47, 1 Timoteo 3:15, Buhat 26:15-18, Colosas 1:13-18, Efeso 4:4, Mateo 15:8-9, Roma 16, imurag isubling uban. Pangutanan ako nimo, kining tema nga inyong ginipinsahan ni Brad Edgar Samudal, pamatud-an ko nga ang Iglesia ni Cristo, singular capital I, o Church of Christ, singular gapon capital C, mong iglesia nga gitukod ni Cristo, sumala sa Biblia. Asa magtekstuha ini mo mga teksto sa Biblia? Kaya mong gikutlog, gidungagan mo kang Brad Samudal. Asa man kay kuna kay mabasa sa teksto nga mong gihatag, muangkol sa kopildi ko, munaog ko na next stage karon. Ipabasa na to sa moderator. Asa ang tekstuha litra po litra, sumala sa Biblia. Kay ingon yung prinsipyo, di mo musulti kung was Biblia. Musulti ra mo kung nas Biblia. You speak when the Bible speaks. You are silent when the Bible is silent. Prinsipyo na sa Church of Christ. Manamangutana ko kinang imong tema sa imong mga teksto gigamit. Asa man teksto kapitulo o bersikulo. Balihog tubaga. Tubag na ko. Buti pasabot ba kung mabasa na ko ang capital I sa iglesia, manaog ka diri? Sa to pa, wag gina kay talata mabasa. Kaya kung tala man sa moderator, Kon, he mahatag should answer na my ko. question. Okay. Objection. Ang imong katungdanan, Mr. Speaker, dili ang imong pagpangutanan katungdanan ako pagtubag. o paghatag kondisyon. Ako'y mangutanan nimo, ako'y muhatag nimo kondisyon. Tubag na ko. Direktag, tubag. Okay. Dunay mabasa o wala. Ha. Kining imong teksto gigamit. Mister, kita Ayaw mo do. pagtangon puglay teksto, kining imong teksto gipamatod. Asa diri, ayaw pagtagan luglay.
Mister Tubag kita ako, mo. tala. Okay, Sige, tubag na ko. Brother Kung John. mabasa na ko nga ang capital I da sa iglesia. Unsa man? Mr. Moderator, ako lagi hangyo nga dili sa mga kondisyon ako nga Ang bulag iyang mo dalang pangutana- Kung pangasa. mabasa na ko Kung capital I mabasa, sa iglesia. nagpapadati sa question kung No. mabasa. Matod pa nimo. Matod pa nimo. Kung mabasa na ko, This is munaog my ka. cross. Kapital, Ha? This is Kapital- my Basaw na ko. examination. Basaw na ko capital I sa iglesia. Moderator, i-moderate Okay. sa- Basaw na ko sa- capital I sa iglesia. Ayaw lagi pa kondisyon. Pahulog Basaw sa lagi na moderator. ko. Kaya Pahulog sa nangayo sige. ka man. Nangayo ka man. Basaw na Okay. ko. Ne-object pa ko. Basaw na ko. Ni-object pa ko. nangayo sa Gulat kung sa nga teksto. Oh. Sige, na kayo mo Okay. basa, basa ha. Ay pabasa na ko sa to Mr. Director. Okay, sige. Oh. Ato Capital basahan. I sa iglesia. Capital Oh, I sa iglesia. singular, ha? Mateo 16:18. Basa ang iglesia diya kung capital o small ba. Iglesia ni Cristo. Kala nindot na. Basahan Mr. Mateo Moderator. 16, 18. Kung di mabasa, pildi ka. Okay, basahon sa Ay moderator. sa matod mo, capital I sa iglesia. Lagi Iglesia ni Cristo. Magbuti Basahan ka. sa Oy, moderator. naon sa capital I ang Di gingon mo sa mali, di iglesia. mapunta ng Mr. Sa Moderator. iglesia. Please, Kay di basaw mali, po di na ako ang mali, capital C Muli ko sa na Kristo. iglesia. Oh. Okay, okay. Basaw po na ako capital C sa Kristo. Brother Kay John, mo bang Brother John, ang gusto niya Basa ang sa- katong capital Sige, basahan lang. Ay, Okay, sa iglesia. sige, sige. Ato Capital basahon. I sa Okay. iglesia. Para Mateo matinaw. 16, 18 Basahan, Mr. nagkanayon. Moderator. Ah. Og ako magaingon usab kanimo nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Mr. Moderator, tanawang iglesia. Na Iglesia ni Cristo, Mr. Moderator. Na iglesia capital I. Oh, wala Okay. ni Cristo. Why Cristo? Wala Why stima. Cristo? Wala stima. Pildi na. Naog na. Challenge. Naog na. Kay nabasa. Nabasa. Iglesia ni Cristo. Nabasa. Diri sa Nabasa. tina. Sa imong Iglesia. teksto. Ato, Nabasa. ato, Nabasa Ayaw iglesia palimbong. capital I. Ayaw balikas. Nabasa. Wala mo Ay, pa matulog matod ng pa iglesia nimo. capital I. Okay, okay. Tulong Ato, iglesia ato. capital. Nabasa. Brother Nabasa ang iglesia Wala kayo capital nabasa. I. Iglesia ni Cristo. Okay. Wala Nabasa. Ha? Nabasa Kadali lang ha, kadali lang Brother John ha. Oh. Ang mabasa diri Oh. capital letter I sa word nga iglesia. Iglesia. Way Oh, sumpay. may pangita. Way sumpay. So wala nabasa ka may Wala. sumpay. Ang Ingon imong ang ipangita. moderator. Capital Way I sa sumpay iglesia. ni Cristo. Sa nabawas Capital I sa iglesia. Way nabasa. Capital I sa iglesia. Ikaw may Naog nakildi. na. Ikaw may Capital I. manahuglan. Okay. Matod pa niya. Chance. Matod pa niya kung mabasa capital Lahat I na utala. sa iglesia. Manaog siya. Mr. Naog Moderator, na. Okay. Kay nabasa. Sige. Naog na kay nabasa. Okay, ato is paday ng pangutana. Oh. Basta ang klaro diri naay capital I Ay, pero iglesia. way sumpay Sunod ang pangutana. iglesia. Naog Okay. na. Sige, panang pangutana. Sunod Wala, naog naman siya. Munaog Ang na. imong sitas. Munaog na. Brad, Ang imong sitas, imong capital kondisyon. I, iglesia. Ah. Pero walay sumpay Ah. sa imong tema. Matod Ni Cristo, pa nimo. capital C. Ah. Ako pangutana. Ay, capital. Nga nung gilambungan ni mong katawan. Ayaw. Tubaga pangutana. Matod pa nimo. Nga nung Munaog imo ka. magilambungan. Basta Nga akong kondisyon. Kining tema. Sumpay ni Church of Christ. Nagoy of Christ. Ipabasa sa teksto. Ang Imong imo- dibasa. Iglesia na Ang di ay walay imong ni Cristo. gisulti. Manaog Anong ka lalibog kung kapital Tubaga ay pangutana. ang iglesia. Ang imong gisulti. Tubaga, Kung kapital pangutana, ay, anong langlibog munaog ka? Brother Ah, Alvin, okay. Sa pulpito, mana. Ato sa Wala. patubagon sa Makadiyo. Oh, sige. Okay. Sige. Hinginom na bitaw ko. Brother John, padayon. Mana man to, kay matod pa niya. Munaog daw siya, basta mabasa na ko ang kapital ay sa iglesia. Nabasa man ako. Gibasa na to sa moderator, di ba? Nabasa wala. Nabasa. Sunod, Nato pa. pangutana. Munaog na siya. Sige. Padayon, Munaog pangutana, na. pangutana. Munaog na. Ang atong Munaog kondisyon. na. Munaog Unsay mo na. di pamatudan Munaog dire? na. Iglesia Capital I o Iglesia ni Cristo? Kapital, tanawa. Tumaga, pangutana. ay. Unsay tema? Kapital ay. Ang atong di pamatudan. Kapital ay. Iglesia ni Kapital Cristo ay. o Iglesia Ah, Mr. munaog Monitor, na. tubaga siya. Mister. Unsay tema Oh. gipamatudan mo? Sunod ng pangutana. Sige. Mao na to. Pangutana na ko. Wala na. Naog na. Kay Ayaw, nabasa naman. magtabaka. Dili, ato Kapital ay. pangutana. Ato na pa man si pangutana. Di, kay Napay oras. musugot pa siya, munaog siya, basta kapital ay. Isa pa na. Napay oras. musugot We still siya. have time. We still Ah, have time. musugot Okay. siya. Padayon Wala, pangutana. mga iksun. Brother Alvin. Buyaga sa moderator nga di sa musapaw. Oh. Ako pangutana, ang tema nga imong ipamatudan, Iglesia ra ba Capital I o dunay sumpay ni Cristo o Church of Christ? Ang naglimbong ka Dili na na mo. mo.
Tubaga, Di pangutan na na. mo. Di na mo. Tubaga, Mr. Moderator. Ibiwa, tumaga, tumaga. ibiwa. Musulti ko. Di na mo, iumato pa ni mo. Kumabasa di na ba, ako. Kumabasa ni mo. Nga literay. Munawag ko sa pulpito. Nabasa man ako literay sa iglesia. Nabasa. Ha? Sa ato pawag, Basa. din babasa, Iglesia ni Cristo Ah, Tibok. Iglesia ang gingon ni mo. Ikaw, affirmative, Iglesia. ikaw mo pamatuod, wag kay nabasa nga Tibok. Iglesia ni Cristo. Kini mo, tima, kay mo maligtima. Ako yung negative. Maangkon ni karon, why nabasa? Yung mo nabasa, Iglesia. Wag kay nabasa, Iglesia ni Cristo. Mga- Sunod Okay. pangutana. Sunod nga pangutana. Nakita Sunod ko. pangutana. Okay, wala mo na ako gatong katbang. Sunod pangutana. Na nabasa ngay. Ay, humana. Kuha na ako Sabi gatong na kay- katbang. John, ato Paminaw sa sa paminaw ng pangutana. pangutana. Sunod pangutana. Kining Mateo 16:8 o sa buhat 2:47 mayon ka gidugang sa iglesia ni Kristo. Naabay nabasa sa buhat 2:47 sa tanang hubad sa Biblia. Kini mo tema, iglesia ni Kristo doon na ba'y mabasa? Buhat 2:47. Kay nambakak na sa kagwalay mabasa, gidungag-dungagan po ng Biblia. Doon ay mabasa, wala. Ang gibasa Tumaga na po, ko, Tan. Mister, kita bundok. Buhat 2:47. Ang Diyos mo'y magdugang ato sa iglesia. Nga punaan man nimo? Iglesia ni Cristo. Salamat. Wag yun na Ano Iglesia pang ni iglesia Cristo. na di man ka Ako yung Cristo? mabahayag galing na nga gidugang sa Iglesia ni Cristo. Wag yun na ito. Sunod pa tanawa, na. gamot-bot, Sunod kapuno-puno. pangutana. Nga. Mr. Moderator. Okay, pangutana. Sunod pangutana. Kay klaro man kayo nga way mabasa diri buhat 2:47. Last Sunod 35 seconds. Kolosas 1:13 ug Efeso 4:4 o sa kalawas. Doon na ba'y mabasa na litra po litra? Iglesia ni Cristo. Singular capital, Iglesia ni Cristo. Doon ay mabasa. Mister, dita Wala, bundok. Tubaga. Nagpamatod ko Tumaga. sa pagkatukod ni Kristo kanaw sa kalawas na muna ang iglesia ni Kristo. Pero way mabasa. Di mo lang gisabot. Ibasa. Way mabasa. Roma 16:16. Okay, Ano sunod man mo pangutana. basaon? Roma Salamat. 16:16. Salamat, Mr. Last Moderator. 10 seconds. Roma Sunod mabasa. 16:16. Sunod pangutana. Pabatod. Kining imong 1 Timoteo 3:15. Unsay mabasa dire? Time up. Iglesia ni Cristo o Iglesia sa Dios? Stop na. Time Tumaga, na. napay oras, napay oras. Asa mang timekeeper? Warning timekeeper, last 2 minutes. Nindot total na akong last question. Napay oras, wala. Hurot na, hurot na, hurot. Ahurot na. Okay. Okay. Oh. Okay, so mga kaigsunan, medyo naglami ang atong debate. Motong mga pangutana gikan sa atong igsoon Brother Alvin nga nagrepresentative or nagrepresent sa Roman Catholic. Karon ang negative speaker karon mo barog sa kaduhang niyang pagbarog. Sugaton ta sa masipang pakpak ang atong igsoon Brother Alvin Gitamundok sa iyang pagnigar sa maong tema. Dagang salamat, Brad Moderator, Brad Nante Gorgonio, o atong katbang si Brad John Carpintero, si Brad Edgar Samudal sa Church of Christ and Company. Dagang kayong salamat. Ang ako lang unta, kay magtinarong man gisugdan na ba ito ni mo ganina, o wali, nga kini nga to, tinarungay gini, kay pulong nis Ginoo. Bahala lang mapildi tas katulungan, basta daw kamaturan. Unya kanon imo man milansisan. Ako pangutana, kining imong tema. Wa ko mingon iglesia raw sa kapulong, ingon ko iglesia ni Kristo. Kining imong tema kay wa ka nagtima diri iglesia ra. Imo man ming lansisan nga na videotape man na sa inyo, na videotape po diri sa amo. Ang pangutana nako, sulod sa tema, pamatudan kong iglesia ni Kristo, kapital ay iglesia, dala na ning ni Kristo o Church of Christ capital C, maong iglesia gitukod ni Kristo. Sumala sa Biblia, nabasa sa Mateo 16:8. Ni challenge ko nimo, unya mo balos ka na kog pangutana. Kung mabasa kapital ay, wa ko nagingon iglesia raw ay mitikasi. Iglesia ni Kristo kay himo pamatod na estima. Ay og likay, iglesia ni Kristo, dili mo mapamatodan. Napakyas ka. Gihimo pag yung giunay imong kauban, unta na respetuhan nimo si Brad Edgar Samudal. Laliman mo igsoon, ang barugalan ni Brad Edgar Samudal, talata sa Biblia, igo lang ngalan ni Kristo, may hatag pagteksto, pero napakyas lang, Galacia 1:22. O niya, karon ni balog si Brad John Carpintero, oy, sumpaki man, kayang barog, dili ra igo ang ngalan. Ang pangutan kisa may tinuod din si Brad Samudal, nga igo ang ngalan, o ikaw mingon dili pa, kay unom pa na kabutang. Wow, maunan ni Ron. Nagkasumpaki ay na,
dili mahimong usa ka pamahayag, sumpakiyon sa lain, nga pariha mo doang gusto. Mayin ka, kulang tungiya, ang ako kumplito. Hindi, nagsumpak kay Ayman kay, igo na ngalan, nga nung makulang man na. Ngayon ka, dili na igo, di na kulang nga kumplitoon, sumpaki ka na. Sumpaki na. Muna din na madawat sa lagdas ka maturon. It is not a contrary, but it is a contradictory statement. Nagsumbagay yun na, o it is exclusive, both sides. Kung mayon ka, iko ng pangalan, pasabot, wala gilain. Kung mayon ka, dili pa ikong pangalan, doon na pa ilain, asumpake na sa pamatuod, nga iko pang pangalan, walang kamagduha, pagsabot mo sa mo. Sunod, magkigdebate mo na mong safety, magsabot mo sa inyong barog. Di kayo magdalag kaglatag usa, magpauban kasi mong kauban, lain puglatag, kay mo na, magkasumpake ay mo. Mabuking na hinua, kayang sumpaki, gikan na sa bakak, Juan 8:44, ang yawa mo yamahan sa bakak, pagka magkasumpaki ay gali di magkasinabot, di magkayusa, nagkalaig baruganan, iya na sa yawa. Duha na mo rin kagrupo, ani. Church of Christ, kaigo ra, ang ngalan. O niya, Church of Christ, nga dili pa igo ang ngalan, kay uno mo pito pa day kailhanan. Muna napakyas mo. Wag yo'y gamay, bisa na madaw-daw ninyo nining debatiha karon. Baliko na to, tema, pamatudan, ang Iglesia ni Cristo, Church of Christ, mga iglesia gitukod ni Cristo, sumalas Biblia, nagpaabot unta na kog ligon nga sitas, unya, nigamit na sa Mateo 18, paggamit sa Mateo 18, singular tuod, pero walay tibok ngalan ni Iglesia ni Cristo. Kay Mateo 18, ang kamaturan gitudlo diha nagtukod sa Kristo og usa ka simbahan kon iglesia. Pero wa pa niya nganli nga iglesia ni Kristo. Mintras kini imong tema, payak na kayo nimo tema. Simple and very categorical. Church of Christ. Wa man mayon nga nag-establisar o nagtukod sa Kristo og iglesia. Kapital ay kakala daog ka lang imong tubag kanina sa Mateo 18. Ang imong tema, iglesia ni Kristo, way na pamatudan kami nabasa sa Biblia. Buhat 2:47, way nabasa. Gidungag-dungagan ni mong Biblia. Gidugang ang mga linuwas sa iglesia. Huwag ingon ka, gidugang sa iglesia ni Kristo. Way nabasa niya. Colosas 1:13, 18, Episo 4:4. O niya, buhat 26, 15-18. 1 Timoteo 3:15. May mabasa ba? Iglesia ni Cristo, sumala sa imong timag di pamatudan, litra po litra. Church of Christ or Iglesia ni Cristo. Huwag yung pinabasa, kaya kung pangayuan, huwag yung hatag. Unyang last nga verse gatag, 1 Timothy 3:15. Basahon na itong 1 Timothy 3:15 kung nabay Church of Christ din eh. Kay iya man ang gigamit, kay tinuod ko ng iglesia, sila na ni. Church of Christ. Nabay Church of Christ din eh. Bisag unsa nga hubad ato ukmon. Diyan dire. Apan kon malangan ako kining sulatan may magtudlo kanimo. Kuno sao na to pagkinabuhi dahil sa panimalay sa Dios. Nga mao ang iglesia ni Kristo ba dili? Iglesia sa buhi nga Dios. Ang haligig sukaranan sa kamaturan, ang iagingon, ang ilang grupo, iglesia ni Kristo sumala sa tema. Wala ba sa diri ka iglesia sa Dios? Giingnan ta na lagi ka, ngay gamit sitas, iglesia sa Diyos, kay na uban diri tinuan, iglesia sa Diyos. Gitiprikod naman ni, ang imo na pamatudan nini, kalang iglesia sa Diyos, sila Suryano, dili ikaw. Wala na pakyas ka, o si Brad sa modal. Bisan magkombinasyon pa mo, tabang lang yung ubang mga pastor niya, kay mauray nyo baruganan, huwag ay mabasa diri sa Biblia. 1 Timothy 3:15, ang kamaturan na sa iglesia. Unya, dili naman iglesia ni Kristo nga mabasa litra po litra. Iglesia man sa Diyos kabuhi. Dili man na kamo. Sa tapad, dili na kamo inyong di pamatudan. Ang inyong na pamatudan, Mateo 24:5, magdala sa ngalan ni Kristo, mga bakakong manalagda, maula kamo, daghan mo. Kamu karon sa modal, nagkasumpakiyay mo, duha na mo ka iglesia ni Kristo, wala labot pag Felix Manalo. Maula diha. Kamoy tinuod nga baka kung manalagna dili tinuod nga iglesia. Mateo 24:23 katos 24:26. Muna na pakyas yun karong buntaga. Kaduhan naman ni rong akong barog na humanin ng cross examination last na. Maklaro ginato karon kay mao naman nilang hulat. Wa na may laing tekstos Biblia lang magamit.
Nya ni gamit ra bang Isayas 2. Uy, kakuyaw ni matawhana mi gamit Isayas 2 nya. Yang ipamatuda lang yang iglesia ni Kristo gikan sa Amerika naabot sa Pilipinas. Unya diri gibasa niya, Jerusalem. Wa sila dito sa Jerusalem. Panahon ni Isayas o panahon ni Kristo. Mao lang diri na pamatudan nila. Ang ipamatudan nila katong sa Hudiya, pero dili sila. Kaya wag Jerusalem, ganun naabot mga diri sa baybay. Kung yung po pamatudan sa Jerusalem, gawa ba kay sumpay dito? Dapat mo sitas ka ni Isayas 2, isukop niyo mo sa Mateo 18, muhatag sa kag-factual evidence nga mao ni Brad Alvin, ang Church of Christ sa Amerika, dugtong mi dito sa Jerusalem, niabot mi sa baybay, nikagatubang ni moron, kalarang-arang, nga man kay factual evidence, mo ni hagbong gyapon ni sa angkon-angkon, o daghan mo Church of Christ, Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Diyos, muangkon lang sa Biblia, daog na, fallacy of the sequitur does not follow. Mugamit kang teksto sa Biblia kang Kristo, iya na day ka, dili, kay sa Biblia, dili sa balang kasulatan, gigamit usab ang ngalan nga Kristo o ngalan sa Diyos, sa sayop nga pagpaagi, asa mabasa, mauning katumanan ni matawhana, Salmo 139, versikulo 20. New International Version. Ingon ng Diyos, nalipay ba ang Diyos bugamit sa ngalan Kristo? Ato ipaan ko ng simbahan na dili day siya nagtukod, kita ng mga tao na nagkabahin-bahin pa. Ingon ng Diyos, I hate my enemies. They speak you with evil intent. Your adversaries, mga kaaway, misuse your name. Gigamit ang imong ngalan sa walay kapuslanan. Mao ni Iglesia ni Kristo pero dili gid tinuod ni Kristo. Gipaangkon lang ka Kristo pero ila na day wala sa Biblia. Ang tema wala sa Biblia. Muna Exodo 27. Uli mo ini Brad, magkatunin ninyo kasi ako ning pasipala sa Dios inyong gibuhat. Nga pamatud-an ninyo Church of Christ singular na wa sa Biblia. Kay naa din sa balaod. Exodo kapitulo 20 versikulo 7, gingon diri sa balang kasulatan, ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo sa dautan nga tinguha. La Exodo 20 versikulo 7, ayaw gamita ang akong ngalan, mo na ngalan sa Ginoo, Kristo, sa daotang tuyo. Silutan ko si bisag kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Gayon sa may tuyo ini nila, sumala din sa ilang magtutukod declaration and address of the Christian Association in Washington, ang ilang katurungan nga nung nagtukod sila ng simbahanan nila o ilang asosasyon, mauni, naaday din ilang katuyuan. Number 6, sa declaration and address ni Alexander Campbell o Thomas Campbell, a standing committee of 21 members of an exceptional moral character, inclusive the Secretary Treasurer, be chosen annually to superintendent the interest and transact the business of the said church and society. Negosyo na ilang simbahan. Negosyo ni. Gigamit lang ang ngalan ni Kristo para magtukod og negosyo. 1809 to. Pagka 1811, gireconstitute nila, gihimo na lalagristro, iglesia na, kaya naghala magkulikta. Ngunit negosyo ni, gigamit ang ngalan ni Kristo, pero negosyo sa 2 Pedro 2:1-3, ngunit trabaho sa mga bakakong mga manalagna, na panapion ta, mangulikta sa mga tao para ilang panginabuhi. 2 Pedro 2:1-3, mga minig ang mga magtutudlo. Ayon nga kaniadto may minig ang mga propeta. Mutunga usab dia kanino ang minig ang mga magtudlo sila bakak o makadaot na pagtulunan. Mao na ni, misalikway nila ang Ginoo nga nagluwas kanila. Iglesia ni Kristo, wala sa Biblia nagtukod og ila. Iglesia ni Kristo gipaangkon sa Ginoo. Mao na, gisalikway ninyong Ginoo. Busa mabot kanilang kalit kakalaglagan. Bisan pa nini daghan lang mosulod sa mga buhat nga dautan, o daghang membro. Busa yubito na sa mga taong matuod nga dalan. Sa ilang kahakog, kining mga minig ang mga magtutudlo. Manapi kaninyo, pinagi sa pagsultig tulumo-tumo at sagulyanon, Iglesia ni Kristo, way mabasa sa Biblia, tulumo-tumo, palapiyon mo, kolektahan mo. Maunang katuyuan, Exodus 20:7, you shall not use the name of the Lord your God
in vain. For I will not hold guiltless anybody who use my name in vain. Exodus 20 verse 7. Deuteronomio 5:11, Salmo 139:20, gigamit sa kumakaaway, dili tinuod nga Iglesia ni Cristo, apan gigamit Iglesia ni Cristo, gigamit sa pagpasipala ang ngalan sa Diyos. Leviticus 24:16, ingon ang Diyos, bisag kinsa nga mo gamit sa kungalan sa way pulos o sa dautan nga katuyuan o nagpasipala kanako, pagkapatsyon siya at tubangan sa Diyos sa mga abot nga panahon. Leviticus 24:16. Magpasakop mo ng Iglesia ni Cristo, Church of Christ, kawala sa Biblia, tinukod lang tao, discuss siya yun, impernong padulungan. Nga naman, doon ako yung factual evidence diri, nga kining ilang Church of Christ, kay wa man magikan sa Jerusalem, ila raning tinukod, kasi sila magtutukod. Churches of Christ, di gini sa Jerusalem, di ni katumanan sa Isaiah 2 o Mateo 16:8. Nga naman, U.S. religious denomination, it holds that the Church of Christ was refounded by Thomas Campbell 1763 to 1854. Dili na si Kristo sa Amerika na nagsugod panahon ni Thomas Campbell. Muna napakyas Alexander Campbell, iyang anak, 1788 to 1866. U.S. clergyman, founder of the Disciples of Christ Campbellites, Church of Christ. Mr. Speaker. O nagtukod. Mr. Speaker, ni-object siya kay di na kuno Biblia imong gigamit. O pero factual evidence based on the Bible. Ang akong talata, makak nga mga magtutudlo, Mr. Moderator. Mr. Speaker, Wala gibutang ilang mabiblia ang lamang. lagda diri nga bisan sa tima sumala sa Biblia. O, why gingon lamang? Kaya nga ako, factual evidence supporting the Bible. Kaya ni talata man ko, Mr. Moderator, nga piki nga mga magtutudlo, mo na nga ako suportahan. Mukotlo lang na ko diri, piki nga magtutudlo, hindi na ako suportahan og factual evidence. Wala unsa man ka, di mo rin ako nagkaanggulan kung nga piki mo. This is a matter of evidence, Mr. Moderator. Mr. Speaker, suma Okay. sa Biblia ang inyong nasabutan. Oh, suma sa Biblia, nikotlo lagi ko, Mr. Speaker, suma sa Biblia, ay sa pagsabok-samok. Lagi ako, lagi kitubag, lagi din ako magamit sa kanang referensya, pero Okay. ako sa gatay Sige. katarungan ba, Mr. Moderator? Okay. Kaya ako, mga Padayon. Mr. Moderator, ug mga igsoon ko nga naminaw diha, to give fairness to the Bible, kay kung magkutlo ko sa Biblia, baka kung nga mga magtutudlo og propeta, kung ako'y factual evidence nga mauni sila, di mapamatudan ako. Laon sa man mo, mauna mo gamit yung kong factual evidence to support my claim. Kay kumukutlo lang ko, baka kon mo, na tinood na pag Felix Manalo, kay waman diri. Manang giklaro na ko, nga kining baka kong propeta, daghani. Apel tong wala ko kadibati ron. Pero kamo nga, may katbang na ko ron, klaro kayo, kay diri factual evidence, diri sa Desk Concord Encyclopedia, Volume 1, kamo Mr. usa mo Tabundog, sa objection. mga Objection. nagtulog sa'yo. Wala Mister. lagi kumugamit lagi. Padayon, Objection. balik ako sa Biblia. Objection. Balik na ko sa Biblia. Mr. Okay, Moderator. sige. Ah. Mubalik na sa Biblia ko, no? Balik na lagi ko sa Biblia. Humanag, gibasa Basa na. ang tima, be. Basa ang tima. Gibasa Kaya na lagi. layo Uyo naman na sa ko. tima, good. Ang yang tima, Uyo mga na bahako dito na. Mr. John, ato nagibasa ganihang tima. O, niuyon ako. O, niuyon ako. Balik lagi ta sa Biblia. Humana. Karon, dirita sa Biblia. Dirita sa Biblia. Balik ko na to, ang kinayang argumento, Kolosas 1:13. Huwag yung mabasa diri. Kolosas 1:18, si Kristo may ulo, sa iglesia may lawas. Kung ulo si Kristo, nganla na din mo Church of Christ, kini mo tima, nga wama lang ni Pablo. Dagan ka Roma 16:6, Galacia 1:22, mga mana plural. Yang argumento, di ba, gikan na singular? Gikan na singular, pero huwag gamita din ni Pablo. Ikaw rin di gamit sa singular. Nga wala kayo otoridad sa Biblia. Wala na may klaro. Na sa singular, ang inyo gigikanan, inyo ng katarungan. Pero kanang inyong katarungan nga gikan sa singular, wala na sa Biblia. Kay kung diretso sa Iglesia ni Cristo, singular, ganina pa mong lidaog. Ang mabasa diri, plural, small letter, common noun, mo na iwan ninyo gamita, kay wa mo sa Biblia. Oo, mo na klaro.
Wala kayo nyo nagsisi mga tao. Mateo 16:8 ganina, gisitas nimo iglesia, husto sa gamay, kapitalay, pero kaputol. Ang ni Kristo, wala yung mabasa. Malang gusto na ko na panawagon. Ayaw, ana. 2 Corinto 4:2. Unsay Last 5 prinsipyo, minutes. nga mo yun ko nga, baka kun nga propeta akong kaatbang. Kay ingon si Pablo, apan gisalikway namo ang mga butang nga tinago sa kaulawan, sa walay paggawi sa limbong, bisan sa pagsimbog sa pulong sa Dios, kundi pinagi sa pagpadayag sa kamaturan, na nagtugyan kami sa mong kagalingon, ngadto sa kaisipan sa talang mga tao sa tubangan sa Dios. Wala kuloy limbong, wala sambugi ang pulong sa Diyos. Ang mabasa sa buhat 2:47, iglesia, gidugang ang ginuluwas, imong gisambugan, gibutangan nimo iglesia ni Kristo, sumala sa imong timba, kapital, way mabasa. Mateo 16:8, doon na kay kapital ay, pero wapod sa timba, iglesia ni Kristo, apelang Kristo. Wala lagi kayo napamatudan, ayaw gamitan ng limbong brad, magtinarong tadiri. Mateo 16:8, kamaturan man kaniya itong giwali. May mong gisugod ganina. Di nidaog lang ng kamaturan. Ang kamaturan nga nidaog, nga wa mo'y napamatudan. Kaning buntagag karon na pakyas mo. Labi pa unang hapon, musamot mo ka pakyas. Mauna dia, akong balikon, kining tema nga lang pamatudan, tema, pamatudan ko, kang iglesia ni Kristo. O singular, capital I, capital C. O Church of Christ, singular gapon, capital C, capital C. Mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo, sumala sa Biblia, gipirmahan Edgar Samudal and Company, affirmative. Ang sa ubos, Church of Christ, maulag yun gihapon nila pamatudan. Wa may yun, affirmative, church. O daog, tana mo, iglesia ron, kapitalay, Church of Christ man, mahadlog man mo yung tima. Wa mapamatod eh. Mauna akong ingon yung sunod, Brad. Manghagit ka ni mong debate sa Katoliko sunod. Pagsabot mo sa inyong barog, sabutan niyong tima kung angay ba na. Kung dili gali angay, ayaw magsukol. Kay tanawa ron, ang walang tima, naglikay na mo sa tima ka ron. Maigsoon, kabantay mo. Ang ilang tima, gipamatudan, ilang gipiruan. Ilang gilikayan nila. Ang gipamatudan nila sa Biblia, pero dili na nila tima, pamatud nga dili na sila ang iglesia ni Kristo sa Biblia. Kaya napamatudan sa Biblia, pero wala ang ilang tema nga ilan ng grupo. Unsa man ka kanang Church of Christ, mga iglesia ni Kristo sa plural, ang ako na dili man na kamo. Di kay wagod mo man kung nga plural. Singular man hindi gipamatudan diri. Gibutangan ta na hyphen, Church of Christ or Churches of Christ, iglesia ni Kristo singular or dash mga iglesia ni Kristo small ay kana arang-arang. Kay makatabla pa kanako. Kay kamera ba na sa Biblia? Nagkaroon kay kapital man, isukol man ka na iglesia ni Kristo. Doa pag-ebidensya faktual. Kay nahibaluron ang iglesia ni Kristo, nahibalo sila sa Facebook, na misukol mo yung timaha kaya ako nag-post sa Facebook. Yung sila hala, delikado na, iglesia ni Kristo, wala man sila niyala sa Securities Exchange Commission. Wala nang utan na kung yung naba mo ini. Formally na nanghit ba mo ini sa gobyerno? Na iglesia ni Kristo yung listo. Kaya wa mo may listo, koloro mo sa Biblia. Kay Roma 13:1, bagtahod ka sa gobyerno. Kung niya iglesia ni Kristo, wa ni malisto sa Pilipinas o sa Last Amerika, 2 minutes. o bisanasa sa kalibutan, koloro mo, inyo, lala. Nasabot ka pa matundaan, gawa mo magpasakop sa Diyos, wa mo magpasakop sa gobyerno, magpasakop mo sa yawa. Kay yawa na magpasakop sa gobyerno, di magpasakop sa Diyos. Maghimo mo giniinyo lang iglesia ni Kristo. 2 Pedro 2:1-3, mga mili, o baka kung magtutudlo kay nanapira, sumala sa ilang pamahayag, declaration na nades, panapira dahi, pagtukod nila sa ilang simbahan. O niya, Mateo 24:5, nagdaladala na sa ngalan, mga mili, o baka kung nga mga propetag magtutudlo, Mateo 24:5, kama 23-26. Sukad ganina, duhan na lang kabarog, nahuman na yung barog, last cross ini, katapusan ng barog, wag kita na pamatudan. O ni, bangkaruta yun. Falsus in omnibus. Karon daghan, kanang barog, puro falsus multis, falsus omnibus. Pakyas talang pamahayag, nagkusimpikay, di lang usa, pakyas ang talang pabarog, na pakyas ka buntaga. Last 1 minute. Luoy kayo. We have to give these people mercy. Maluoy tayo ni ampot na sila.
nga makat-on ni ning debatiha, makaamgo na sila, bubalik na sila sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Mateo 18:19, Mateo 28:19, nga umanan ni Kristo pagtukod gikan dito sa Jerusalem hangtod sa iyang pagbalik. Dili ka lang tinukod ng tao nga ilang gipirmahan, wa na pamatudi kay ila raday. Dili sa Biblia wa gitukod ni Kristo kay tinukod na og tao sila Alexander og Thomas Campbell. Akong gibasa ganina, although ni object sila, at least na pamatudan, evidential, factual evidence that their church of Christ, gikan na sa Amerika, di na sa Israel. Isaias 2, sa Jerusalem. Wa sila dito sa Jerusalem. Why restore dito sa mga Hudiyo nga Church of Christ si Campbell na restore dito. Labi na pa sa Mateo 18:19 o buhat 2:47. Labi pa sa Roma 16:16 o Galacia 1:22. Kay iglesia sa Roma, iglesia sa Galacia, dili Time's Church up. of Christ sa ilang gipasakupan Time's dili sa up. baybay. Mula na pakyas sila na kabuntagon karon. Daghang Time's salamat. Og may buntag ka natong tanan. Okay, daghang salamat. Palakpakan usa nato ang atong speaker. Karon mga kaigsunan, mao na sa bang panahon sa cross-examine. Okay? O kini pagahimuon sa atong igsuon, Brother June Carpintero gikan sa affirmative speaker. 10 minutes. Husband ko, mayong dapit sa kautuhod kitanan. Manindot kayo atong panagtuon o nasayod ko. Nga kamo mismo, naibalo na kung saan pagtimbang-timbang. Mr. Moderator, diri question na mahayag naman siya. Pangutana. Questioning ni diri ni pabarog. Ako lang kang gipadugay-dugay ba para malingaw sad kan. Di O man sa lang dugay-dugay, diri question Mr. Moderator, I object. Okay. Dili magdugay-dugay. O ako kang relax lang good. Masyado ka naman kuan. Sige, pangutana, Brother John. Sa akong gibasa nga sa dang tugon gitagna sa Dios kay magtukod siya balay sa Dios o yun kani supak. Ang tubag, oyon kong magtukod sa balay, pero dili na nganlan, singular, capital, Iglesia ni Cristo Bilisaya, kay wa mo'y rehistro na, labi pag Church of Christ, capital C, kay wa'y nabasa sa talata, karang tugon, nagpangutugon, muna kong isupagan, kini yung tema, nga wa mapamatudi, pamatudan ko, nga Iglesia ni Cristo, diretso yun, capital I, o Church of Christ, capital C, maong Iglesia nga gitugon ni Cristo, sumala sa Biblia, imo mga sitas, wag yung kayo na pamatudan, muna Okay. napakyas ka sa imong pabarugan nila. O man taasa po kayo tubagay pati ang oras. 1 minute man. Relax lang. Okay, sige, pangutana. Pagulat lang diha. Sa Mateo Kapitulo 16:18 nga sa diyang si Kristo mingon nga I will build my church. Moyon ka ba kanang may diya singular o plural? Ani ang tubag? Moyon ka ba plural na o singular? Ani ang tubag? Giyuyonan ta na lagi ka. Nga di sa Matthew 16:18, kapital pamagalan mo yun ko angay, pero dili lagi diretso sa imong tema. Iglesia ni Okay. Cristo. Ang Bawal pangutana na basa. nako. Imo na ning tema. Mister Kaya Gita napapatunan. Bundog. Wala na pagkis kasukat Okay, mister. pagalina. Okay na. Pangitag Okay, pangutana sige. ka lang. Sunod Mister na Gita pangutana. Bundog, ang pangutana nako. Niuyo na Ana lagi bang ko. pulong nga may singular na o plural? Di mo yun na lagi ko. Singular, di mo ko kamaminaw. Pero sato ako pa. qualification. O yun, dahil siya. Dili na kamo nga Iglesia ni Cristo sa tema. Kaya ang tema Iglesia ni Cristo Okay. singular. Wala diya sa Mateo 16:18. Okay. Wala sa inyong alingagag. Wala Sato na pa. pagkis mo. Pildi mo, nililipatiya. Okay, sa pildi. Sato pa, Sunod ulo na na ka nga si Kristo nagtukod og sa lamang kay iglesia. Akong tubag, di na kamo. Kristo nagtukod ko sa iglesia. Yoyon Ilan ka na ba? Church of Christ. Yoyon Nga ka ba? kamo, ang kulangkol na lang ninyo. Salmo Yoyon ka ba? 139:20. Gigamit ninyo ang ngalan ni Kristo sa walay kapuslalan kay nung Mister ipangko ni Gita Kristo. Bundog. Nga dili gyud niya ni Kristo. Sakto. Salmo 139:20. Ayaw Wala, ka, oras. kaaway ni Kristo. Ako pautana. Wala Uyon nang ka tubag. ba? Nga si Kristo nagtukod og sa lamang kay iglesia. Gitubag Objection, na My Mr. church. Moderator. Brother John, Objection. gitubag na niya Natubag nga na uyon kanina. siya. Sato pa Uyon. uyon ka. Tubag na. Human na lagi na gitubag, ganiha. Wa man ni Kay maminaw. matod pa niya. Mangutana ka. Sunod maminaw nga ka, pangutana. Sige, sunod nga pangutana. Human na gitubag niya, ganiha. Okay. Manaw, ganina ra balik Daghang pa. salamat. Kaya niya pamatod diri daghang iglesia man daw. Pero Very kan question. uyon na siya. Very question, Mr. Amay tinod, Mr. Gitambundong. Si Kristo nagtukod og mga iglesia o si Kristo nagtukod
o usa lamang ka iglesia. Ani ang tubag, paminaw, sa pagsalga. Niuyon ko ganina, nga iglesia, usara na sa Ginoo. Akong gisupakan, dili ko ningon nga mangganang gitukod sa Mateo 18. Kay nga no, dili na kamo ka lang iglesia ni Cristo nga singular. Kay walay na pamatuda sa Mateo 18. Atong basahon Mateo 18. Og ikaw Pedro bato, og si babaw ning bato, pagatukuron ko ang akong iglesia kapital ay. Pero nabay ni Kristo wala. Og ang magansa na stili magkadaog kaniya. Ang imong tema direkta, Iglesia ni Cristo, puro kapital. Walay mabasa sa Biblia. Mister, kita bundog. Ni Cristo. Okay. Sa pasipala. Salmo Pautana. 120. Mga kaaway mo sa Diyos si Kristo. Pautana, kanay bang lawas sa giskutan diri nga mo iglesia? Uyon kanina ang lawas mo iglesia. Ako na lang ito ba? Yuyunan ako ganina. Uyunan. Episo 4:4, usa ka lawas, pero dili lagi na ka lang inyong tema nga Iglesia ni Cristo. Kaya way mabasa sa Biblia. Ang inyong prinsipyo Church of Christ, we speak when the Bible speaks. We are silent when the Bible is silent. Kaya wa may nabasa sa inyong tema, Iglesia ni Cristo, Church of Christ, dapat maghilo mo. Ganina na mong piltig na laog. Napagkis mo Mister, na debatiha. okay, Mister Gita Bundong. Matod pa nimo di misakop sa Church of Christ, diba? Oo. Okay. Kung mabasa nako nga kami lawas ni Kristo, pwede ka, naog ka. Buwas sa Biblia. Mr. Moderator, iya maning challenge ako. Kamo gyud, kamo diri sa Oh, baybay. kami. Kami sa baybay, Ah, diri. kami. Church of Ang lawas Christ. ni Kamo Kristo. lagi. Asa Lawas mo? ni Kristo. Sa Jerusalem Ako mo, sa pangutana mo Pilipinas. ito baga. Oh, tubaga. Ha? Kung Kondisyonan mabasa nila. nako. Kung mabasa nako Pag nabasa nimo nga Pilipinas o Amerika, Church of Christ, sakop sa Jerusalem, daog ka. Manaog ko. Pautana Okay, tubaga. okay. Sige. Ato, Ako karahon, ato pangutana. basahon. Wa kay Basa. katungod sa pagpangutana. Brother John, Basta diyan mabasa ka lang ko. ang balita. Iglesia Wala, ni ay, Cristo katungod sa sa pagputana. Pilipinas. Kung o sa mabasa Amerika, nako. Mabasa sa Biblia. Daog ka. Mister Gita Bundong, kung mabasa sa Biblia nga kami lawas ni Kristo, naog ka. Mr. Moderator, Okay. giklaro na Ang- ko with qualification. Mauyon ko basta specify ila. Nga sila. Naman sila, di sila, Okay. mangkulo. Alam-alam Okay. sila sa Jerusalem. Naadya, Pilipinas, sug Amerika, basta. Sige, Kung ko na, may sige. talata ka, daog ka. Ang ako pautana, Mister Gita Bundong, kung mabasa sa Biblia nga kami sakop sa lawas ni Kristo, naog ka? Asa man mo nga kami. Ha? Mukotlo kag kami, diktum na sa Jerusalem. Kalag ka mo, di kay kami. Tumaga ko Kami pautana. Kristo. Yes Klaro or na. no? Yes or no? Ingon ko, yes, with qualification, kamo, nga taga Pilipinas, ug Okay. Amerika. Kung Wala mabasa abot sa Jerusalem, basa. nga kami lawas ni Pilipinas. Kristo, Sige, pwede daog ka. Basa Ha? niya. Okay. O, basa, Kung mabasa Pilipinas. nimo. Mr. Moderator, basa. Okay, okay siya. Basta na yung mabasa. Oh, okay Ato siya. basahon. Nga kung basa, okay. Ato basahon. Sige. Kamo. Basta ang mabasa nga kami lawas ni Kristo. Moderator, kamo lagi. Okay. Okay. Wala, kamo Kami na. na, kami. Kamo Okay. na, last Unang week na, Korinto 12:27. Oh. Basta Mr. Ono Moderator. Corinto 12, 27. 27. Ang nakasulat diri letra por letra. Sige, basa. Ay, isa. Ha? Isa siya kung basta para fair play. Para Dili, fair play. moderator. Ayaw, fair play. Ayaw. Fair play. Nagsabot ka Fair play. ka, Isa ba yung moderator. kondisyon? Mr. Moderator, i-deliver it. Siya. Ayaw, Siya ako kung ibasa papasahon. rin. Ako Kahit dili basa. para. O, ikaw Dili. basa. Kaya ako basa. Okay. 1 Corinto 12, sa 27. Oh. Kamo. Uwa malagi kami. Ay, isa. Kamo. Isa. Mo. Ang lawas si Kristo. Dili iglesia ni Kristo sa tima. Tanawa. Kinsay May kasulting nabasa. ka mo. Pildi Kinsay ka. nagsulting ka mo. Way Si Mr. nabasa. Gita Bundok. Way nabasa. Matod pa niya. Letra. Nga kami. Pildi na. Sakop sa lawas ni Sakop. Kristo. Pildi, di ba? Di ba nabasa? Okay. Iyon. Isa. Kami. Mr. Moderator. Sila. Kung mabasa. Kamo. Nga kami. Sakop Dili sa na lawas ni kamo. Kristo. Pwede siya. Okay. Dili na kamo. Osba. Termino pa lang Osba. kamo. Mr. Dili Speaker, kamo. ato basahon. Ato basahon para klaro. Ato basahon para klaro. Ingon sila kami. Oh, Hilom sa okay. kamay, mga igsoon. Murag nahinay ato microphone lagi. Time. Hilom sa kamay kay ipaklaro sa moderator ug unsa ang iyang gibasa. Si Tamundok mismo ang nagdeklara nga kami. Tepa. Siya, kamo sakop sa lawas ni Kristo. Kamo na. Okay. Tema, Mister. Tema. Basa. Si Brother John ang authorized karon mo stand, ha? Okay, Palihog. okay.
Muna, Ayaw na to, ayaw na to, Osbang, ay ikaw mo batin, ha? Ang company man, ang company. Okay. Muna, okay. Ato Klaro. basahon. 1 Corinto 12:27. Kamo mao ang lawas ni Kristo o ang matag-usak kaninyo bahin niini. Oh. Oh, Kinsay wala iglesia gabasa? ni Kristo. Kinsay gabasa? Wala iglesia ni Semester Kristo kita sa mundo. tema. Wala. Gabasa. Dili kami. Way nabasa. Semester Mr. kita mundo. Moderator, kining tema nabasa ba niya? Moderator, Ay, tema nabasa ba niya? Okay. Ay sa I-deliberate mo sa Ah, moderator. okay. Kung ang tema kami, ilagipamatigan sila ba na? Mr. Moderator, Ang musultis niyalang, ako. Osbo na to, Musultis ako. Brother Kapit John, oras. ingo magun mong basahon. Ang Kalang tema niyalang moderator, dire, mga ba na sa teksto? O, ang Okay. pilas tema, kaya mo man lang pamatulog ang sila. tema og word for word ato basihan, Oh. kining word nga Iglesia ni Kristo nga capital letter C Oh. og C gihapon sa Christ. Oh. Wala gyud diri sa maong bersikulo, ha? Okay, Wala, salamat! wala. Pildi na! Ang nakasulat diri, kamo mao ang lawas ni Ay sa Kristo. Ang Dili kami, na Og ang matag-usak wala kanina pagkita mo. bahin Musulti ko. niini. Pildi na! Musulti ko. Musultis ako. Kajut lang. Di human na ni Charles sa Mingon ibasa na. ka, Okay. nga kung mabasa, Isip mo ba diyan? kung mabasa sa Biblia, Wa may nabasa. nga kami lawas ni Kristo, munaog ka. Oh, dali, Kung ay. gibasa man nimo, unsay nabasa nimo? Ay nabasa. Kami. Kamu, ingin mo yung Oh, kami. kami. May tayo na bibasa lawas ka ni nga. Kristo. Kami, apil ka. Lawas ni Kristo. Oh, nadihaw, Mao na Pilipina. mistig tabundok. Oh, Last 1 minute. Basa gani. Sama, Karohon. bala. 1 minute na lang, 1 minute na lang. Sa Minute, mutana sige. pa ko. Ay, Sige, sa sigyaw-yaw pangutana. Imo manggi kuan. Hulat. Imo manggi patay. Hulat mo tayo. Mao na. Mapay oras. Nga, maklaro kay nato nga sayang. Dahil direct question. Ay sa question gani. Mutana ko. Question. Pangutana Sa ka, tupa. John. Pwede na ka munahog karon. Oh, Kaya nabasa man. ang tubag, di ko muna nabaka ka. Ang imong gingon, kami, ang nabasa, kamo. Wala. Walang iglesia ni Kristo sa tema. Kamo ni kamo yung ipamatodaan. Ipamatodaan Napag-yes nimo. mo. Bakak lagi niyo. Klaro Salmo kayo. 129:20. Mana. Kaaway Last ni 20 Kristo. seconds. Mga Mana. anti-Kristo. Wala na. Unawan do si Pildi Setso na. ni Sulebi. Naog Bibiya na. sa simbahan nga gito. Naog na. Sabot man basta mabasa. Pildi ka. Mr. Moderator. Basta Pildi ka. mabasa. Nga kami. Mr. Moderator, sakop sa i-deliberate lawas. time tao na. sila. Pangutana. Sila mo nag-declare nga sakop mi sa lawas ni Kristo. Di, wala Siya minute mismo ka. gusulti. Kamo, lawas ni Time's up, Kristo. time's up na. Time's up. Okay, oras na gyud. Mga kaigsuonan, medyo nagkalami na gyud ang atong debate karon. At least kini atong ato lang pahinomdom sa ato mga kaigsuonan nga kini tigi lang ni katarungan gikan sa balaang kasulatan. Mga panahon. Okay? So, ang liwatal, paghimuot dinisulod sa 10 minutos. Ang unang speaker nato, mga nangkong maisuon, ang atong igsuon, representante gikan sa Roman Catholic, Brother Alvin Gitamundo, para sa iyang liwatal speech. Okay. Daghang salamat, Mr. Moderator, Brother Tim, o sa mga katbang, sa Church of Christ, sa Barangay, sa Barangay, Pagpapiro. Ang last challenge, hindi naman limbungan, o yung sa pangutay na pa, pwede pa matapunta na. Pero pagkabot sa debate, maklaro, ang challenge ni Brother Alvin, kung mabasa nga, kami! Kung mabasa nga, kami! Puro kami! Pagbasa, kami! Ay mabasa kami! Kung kami pa nadapin ng bata, kamo mandili na kamo! Nagibasan, Corinto! Corinto dili Pilipinas! Dili Amerika! Walang Pilipinas!
Atong masahon. Kaya nagtungkod naman ang Israel nila sa baybay, nindot tayo, magdungong hindi taga-Amerika ini, kadalan mo sulat, nagtungkod na rin sa video, upload naman sa YouTube, Roma Distress. Ako nagpamatod kanila, sila may kakugi, mula ni sila, alam sa Diyos, apang dili sumalas kabalo, kay sanglit wala nila Israel pagkamatalo sa Diyos, o gipagdanuhan nila, ang pagpugod sa ilan, kaugalingon, kami, ay nasulti kami, sila na, way labot sa Amerika, way labot sa Jerusalem, sila na lang, wala nagpugod ng ilang kaugalingon, Roma Distress. Way kalampusan o walay kaluwasan. Wala sila magpasakop sa pagkamatalong sa Diyos. Salmo 139:20. Mga kaaway sa Diyos, hindi magpasakop sa Diyos. Mga tinulo, Salmo 74, versikulo 18-19. Mga buwang-buwang sila, hindi gamit sa ngalan sa Diyos. So walay kapusilanan, ilang ditama yung Ginoo. Mga kaaway sa Diyos, Salmo 74, Salmo 139, 20. Silutan mo, Leviticus 24:16. Huwag isalag, silutan mo. Exodo 20:11, 7, Deuteronomio 5:11. Huwag kang magtalata sa Biblia na sa iyong mo, lalawa-lawa, ng ibarog mo, batok sa simbahan Katoliko, napapatulan niya sa baybay. Kamukha mo na lang yung taon. Huwag mo'y connection sa Amerika, nila Campbell. Huwag mo'y connection dito sa Israel. Di Kristo, walang kamo na lang. Huwag nabasa sa Biblia, kining yung ultima, napakyas na walang yung bali niyo. Kamukha mo na yung taon. Pamatulan, Iglesia ni Kristo, o Church of Christ, Dines Baybay. Mao ang Iglesia na gitukod ni Kristo. Sumala sa Biblia, pakyas na mo kayo pakyas. Don't fail in this controversy and this debate. Therefore, I ask you, beloved brothers, to stop your attack against the two church. Undangan kay kanina, Mateo, nagkikres din siya. Mauling matawana, mga hindi nila sila. Halin kasi ako, huwalot sa 44. Ang inyong amal, mau sila sila ang yawa. Nagtulog ka pagkakan, nagsaging panlibrong, piniputugas ka batuan, kaya mahal ba sa bakat, o negong ba sa bakat, ano lang nagkakwata? Huwalot sa 44. Jesus already consummated. There is no more stand. Hindi na mo makabalog. Hindi malugan ka nun sa inyong last submission. Kaya tumpa na mo. Sukad pa kanina. Hantod ka nun. There is no way. There is no argumentation anymore to let your stand na mabalog pa mo. Kaya po ka nun sa kanina. Hantod ka nun. And you cannot pull yourself down. Ang inyong mahimo. Maguyod mo. Ang inyong lalil mo rin mo magpabilin. Paupan mo rin sa talas. Sa iyang ikong. Sa pinanay ko sa Iblis. Ikaw balik. Ikatulos kalimutan. Igoy ka sa impero. Hindi mo magbiyak. Ngayon sa bahan. Upan mo rin sa tayo. Mag-iwan kita sa 15. Kuwalot sa 44. Bugda kung pinanay. 12. All of the steps. Kung doon natin panahon. Kaya buhay pa mo. If there is still life, there is still hope. Kung buhay pang tao, doon na tayo paglaw. When I ask you with all humility, then hear my invitation and listen. Hebrew 20. Kung nakinuhos ka mo sa tingog sa Diyos karawan-lawa, ayaw ninyo paghahiya yung kasing-kasing sama sa gruwa sa inyong mga katugulangan dito sa Amerika nila Campbell nagsukat-sukat sa otoridad sa Diyos o otoridad ng tao. Pamalik na mo, dawatan yung pulos Diyos sa pagkabensyon. Santiago, kung naman kasi ang kung dawatan yung pulos Diyos sa pagkabensyon, andun na pa kay kayunan o paglaw na maluwas din yung kalat. Balik ka sa simbahan ng tukod ni Kristo. Dili ka ng tima, ipamatunan na kamuragay sa Bible. Wala pamatunan sa Biblia. Kaya huwag din mabasa. Kaya yung tema. Pamatunan ko ng Iglesia ni Kristo. Singular capital. O Church of Christ, singular capital. Mga Iglesia ni tukod ni Kristo. Sumala sa Biblia. Sign the affirmative. Edgar Samudara Company. Church of Christ, capital C. Church of Christ. For the record, they have failed to prove in this argumentation. Di na mo subject. Kaya kung muspon pa rin, balik-balik ka na dito. Magkaruta na. Arako na lang hindi brad. Kaya wala mag-inuman na ito. Kadaugan, hindi na mag-imusbakat. O sa kamalian. Balik mo rin. Kolosas sa Lutresi. Ikan mo sa langit. Sa iyo kasimbahan. Kuha mo ng Kristo. Ibalik sa Pinoon.
municipal, kini